O atong pakpakan, kini mabuhing pulong sa atong Ginoo. Sa maayong gabi, pag-usab ninyong tanan. Karong Domingo ha, mao ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. So nagkaduol na kita sa sentro sa atong gisaulog nga pagpakasakit, pagkamatay, ug pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kung makadungog ganit tagpulong Kwaresma, siyempre ang unang mugawas sa atong nahuna, ang 40 kaadlaw nga pagpangandam. Niining misteryo sa atong kaluwasan. Sakto na siya, no? Apan kung ato pagyong palaluman, atong gipangandaman ang dakong ani nga atong gipaabot, no? The great harvest, no? Sama sa mga mag-uuma. Human sila makatanom, mangandam pud na sila sa adlaw nga anihon ang ilang mga tamnanan. Mabitan ng sakit kay usahay, nakasinati man ko dito sa Luzon, no? Nindot kayo ang ilang pagpangandam, apan kalit lang nga adunay bagyo o taliabot ang bagyo. So ma-force harvest, mapugos sila og pangani, bisan dili pa ripe ang pagpangani. Mao na, no? Pero kining atong gipangandaman sa panahon sa Kwaresma, gipangandaman nato ang dakong ani. Nga dili man gani kita ang nagpugas. Dili gani kita ang nagsakripisyo. Dili gani kita ang nagpakamatay. Kabalota nga walay lain kundili ang atong Ginoong Hesus. Ang akong ipasabot dinhi ang kaluwasan nga atong nakabot o padayon natong makabot tungod sa pagpakasakit, pagkamatay sa atong Ginoong Hesus. O ang dakong harvest, kung gitawag natong kaluwasan, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus, nga mauusab ang pagkabanhaw sa iyang katawhan. So mao ni ang dakong ani nga atong pangandaman sa Kwaresma. Dili lang a matter of celebrating what is usually celebrated. It's more than that, preparing for the great big harvest. So mao ni ang Kwaresma, no? Pero maingon mo, Father, kung mauna nga dili ba di kita ang nag-ani, midawat lang ta og limpyo. Ingon ana gyud. Midawat lang ta og limpyo, di man kita ang nagpugas. Kita bagod? Dili. Kita bagod ang nagsakripisyo? Dili, si Jesus. Kita bagod nagpakamatay sa krus? Dili. Ang atong Ginoong Jesus. Sumauni ang atong gipangamdaman, no? Oo. Karon, kining iyang gihatag sa Ginoo nga kaluwasan, libre ni nga gihatag nato. Libre na nga gihatag nato. Tungod sa nadungog nato, no? Sa Ebanghelyo, no? Ningon si Jesus, gipangga pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo dili gayud mamatay. Mayon gay makadungog gay mo og word kalibutan, ang connotation ana sa Ebanghelyo ni Juan negative. Di ba? Ato, may kalibutan is a mixture of good and bad. Pero sa Ebanghelyo ni Juan, Maingon kita kalibutan,
kadtong mga wala motuo ni Jesus, kadtong mga masupilon, mao ni probisan pa sa pagkamasupilon o pagkawala wala motuo sa Hudyo, mga Hudyo, tungod sa iyang pagpangga, libre niyang gipadayag kining atong kaluwasan. Libre niyang gihatag, no? Once and for all, we were saved by the cross. Di ba? Ang pangutana, ang ayan bataani nga mudawat? Sa pagkatinuod yun, dili. Kay sama sa mga unang Kristiyano, unang mga misunod sa atong kasaysayan, mga gahi man sa tag-ulo, pareho sa atong mga katigulangan. Dili ta ang ngayon, apan tungod kay gihigugmatan niya, iya kining gipadangat nato. So you see, that kind of love, no? Wala, magdepende kung buutan ta o dili. Taksa rin ng gugmahan, no? Kaya nga itong gugma baya, kondisyonal. Hala, sige, di ka magbinutan. Di ka palitan o sa mga kinahanglan nimo. Kondisyonal ma itong gugma. Dili kay ka magbinuutan, dili kay ka magtinarong, pero ang Ginoo, wala magdepende ang iyang gugma kanato bisan sa tungod sa atong pagkamasupakon. Tagahan ta mong example. Sa panahon ni Moises, 40 katuig sila nga lakaw sa disyerto paingon sa yuta nga gisaad sa Dios. Pero sulod sa 40 katuig, daghan silang detour. Masa akong pasabot anang detour, wala sila mag-go, go, go. Daghan silang detour, daghan silang pagsupak, daghan silang pagkamasupilon, mao nga nakita ang Dios, kadaghan pud sila testingi. Pero usas mga testing, nadungog nato sa Ebanghelyo, hala, gahi maka inyo mga kasing-kasing, gipangtuka ang mga Israelita sa mga bitin nga halas. Mga bitin nga halas. O karon, daghang namatay, daghang na samdal, pero wala pa dugay, naluoy gyapon ang Ginoo. So maingon siya kay Moises, paghimo og tukon, unya ibutang diha ang bitin nga bronze og ang tanan nga gituka sa bitin, mutan-aw lamang sa bitin nga bronze og maayo sila. Ambot ko nakabantay mo, mga igsuon ko, sa mga pharmaceuticals o mga doktor, no? Ay na simbolo, kita mo, naitukon, yan ay bitin, usa o duha, kabitin, nga, usay nga nana, kat-kat, no? So, simbolo na sa kaayuhan. Ambot ko nakabantay mo, ana, sa mga pharmacy o sa mga doktor. Gikan ni sa tradisyon, sa una pang panahon, nga mutanaw lamang sila sa tukon nga naay bronze serpent, sila mga ayo. Ug ang uban, miinom o gigamit nga tambal ang mga bitin, no? O sa kala ang mga bitin, ang ilang mga sa panganana, gamiton pong tambal. So, sa Davao pa ko, mga tumi sa lasang, na ako'y amigo nga, mamingon nga, ay lagkadlok pa der.
Ay daghang bitin pero na ako'y panagang ana. Ko bahala na. Di kita magpatuka og bitin kay lisod kayo, no? Pero, ang gamiton rasad, ang ilarasang mga la. Ang mga man COVID, kana diyang vaccine, nagtuo mo nga ang vaccine purely saingan ani, fabricated. Kasagaran anang vaccine, gikan sana sa source, ang COVID, gikan sana sa source sa COVID. Nga mo na ilang gamiton para sa pag-ayo sa o pagpanagang, no? Gitawag na itong vaccine. So, iyon ana, no? Balik yapon ang kaluoy sa Dios bisan kagahi sa ulo, no? Og ang pinakalisod, pinaka-traumatic nga experience sa mga Hudyo, indot ninyong hinumduman, no? Kanang nahitabo nga pagbihag sa mga Hudyo. Kaya ingon mo gud ani nahitabo. Kung naminaw mo sa unang pagbasa, ang katawhan sa Israel, ang mga pangulo, ang mga pari, o ang tanan, bisamot pagkamasupilon, bisamot ang ilang pagkamasupakon. Wala na sila maminaw sa Dios, o gidagmalan pagod nila ang mga propeta. Sumo ni tinuod. O karon, nakita sa Dios ang tanan nilang pagkamasupilon, very dramatic ni siya, no? Og of course, gibutang diri sa unang pagbasa, no, nga murag ang Ginoo nagtukmod ni Nebuchadnezzar sa Babylonian power nga sulgon ng Israel. Of course, interpretation na sa writer. Pero ang kanang infidelities brings disaster. So, bisa pag wala ta maingon nga ang Ginoo ang nagtukmod sa Babylonia nga sulgon ng Israel, ang infidelities brings disaster. Ana gid siya. So mao na nga gibihag gisong sila sa Babylonian power. Mingon kitag Babylonia, mo na parte sa Iraq nga ilado nga city, no? O kabahin na sa kung ako masayop, around 60 kilometers from the capital, Baghdad o whatever, no? Anyway, gibihag ang tanang tao, tanang Israelita, ang ilang mga bright nga mga tao, mga babay, tanan nga mga intellectuals, gibihag, gikan sa Babylonia, gikan sa Israel, sa Juda, gidala sa Babylonia. Usan ni sa pinakasakit nga kasaysayan sa Israel. 586 BC, o gani, may abot pa, kung nadungog ninyo, kapituan katuig, no? 70 years, more or less, no? Gibihag sila. Gihimo silang mga slave sa Babylonia. Pero human sa paglabay sa mga panahon, naluoy gyapon ang Ginoo. Naluoy ang Ginoo. O dinhi nadungog nato ang papel ni Cyrus of Persia. Cyrus of Persia, no? Kung ako masayop, ang Persia mo ang Iran. So, gigamit sa Ginoo ang usa sa mga buutang hari aron pagbalik sa aron paghibalik sa Israel ngadto sa Babylonia. Pero ang Babylonian captivity sobra ka-traumatic. Maghilak silang tanan nga maghinumdum nga maayo sila sa Israel. Maghilak silang tanan nga maayo naman unta ta sa Israel nganong gibihag man ta. So, apan ang Ginoo naluoy o gipadalhan og usa ka hari nga nakigubat sa Babylonia, moto nahibalik ang mga Israelita ngadto
sa ilang puloy-anan. Ug dito pinaagi ni King of Persia natukod pag-usab ang templo nga gigunob sa mga Babylonian. Gitukod gipabalik ang kalinaw. O diri nahuwasan ang mga taga-Israel. Pero kabalo man ta sa kasaysayan, mahuwasan ka, makaamgo ka, apan pila ka tuig, ang imong naamguhan, mobalik ra gihapon. Ingon ani man tang mga Pilipino, na ipahitabo, control, border control, security. Kung naagay gamayng mag-relax na pud ta. Mao na ni ang COVID karon nga mitaas na pud kay naka-relax naman ang mga health protocols. Ang natang mga Pilipino, no? Mubalik ta kung asa ta komportable. So ingon ana, mga inugugma ko mga isuon ang nahitabo og hangtod sa pagdagan sa panahon gipadala na gyud sa Ginoo ang iyang bugtong anak nga si Jesus. Og dinhi pinaagi sa krus. Kita ninyo, gikumpara ni San Juan ang nahitabo sa panahon ni Moises. Ang tanan nga mutan-aw sa bitin nga gikaon, gituka, maayo. Dinhi usab sa ebanghelyo ang tanan nga mutuo kaniya dili gayod makabaton gayod og kinabuhing dayon, no? So Saint John made a comparison, a very good comparison sa papel ni Jesus. Siya karon ang bag-ong Moises, siya karon ang magdalagyod sa kaluwasan nga plano sa Dios. So again, maluoy ang Ginoo kay wala magdepende ang atong pakig-uban sa Dios sa atong pagkamasupakon. Di ba akong gingon nga wala siya mutan-aw sa atong pagkamasupakon. God's will to save is not frustrated. Bisan pa unsa ta ka tigas ang ulo. Nadungog din nato sa ikaduhang pagbasa. Ningon si San Pablo, even when we were in our transgressions, God brought us to life with Christ. Sumao din, no? Unsa ta ka pinangga. Ang ngayon ba ta sa Diyos? Dili. Pareho ta sa atong mga katigulangan. We do not deserve God. Pero kita, importante sa Diyos. Mao ni atong pagsumada, no? Ang pakig-uban sa Diyos, wala magadepende kung unsa ta ka makasasala. Tungod kay, in the first place, gihigugma ta niya, o dili gid tabiyaan, no? Nga iyang mga hinigugma. Ang pangutana, unsa may tubag nato sa atong Ginoo, no? Wala ba kitay mapaubsanong kasing-kasing nga mapahiluna sa atong kinabuhi, ilawom niya, no? Will we not enter into dynamics of God's love? O dili ba kita mudawat sa mga offer of love sa atong Ginoo? So mo ni, gikinahanglan pod ang atong acceptance, no? Maluwas, tatanan, luwason ta sa Dios. Pero kung adunay mo refuse, dili mo tuo, mao ni ang gitawag nato nga wala pilia sa Dios. But in the first place, gipili ta tanan. Dili lang tanan bitubag sa maong invitasyon. Inaot po tang ano ito ni mapamalandungan, ilaban ni atong pagpadayon, pagsaulog, pagpaabot sa dakong ani, ang ani sa atong kaluwasan uban ni Kristo. Amen.